and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracles. Kinsam ka ni taga-probinsya na mo nga apil ni ining maong contest. Wasap na ako makuha ang mga ngani lada. Nag-ilis mo lagi ka? Maadto ko sa eskwelahan pa. Wa man ro'y klase. Wa lagi. Pero karon ko no mga but ang ubang mga contestants nga moapil sa essay writing contest pa. Inyo silang sugaton? Dili uy. Pero karon mi mag-meet. Oh, nga nung moapil pa man yung ka, anak? Challenging ang maong contest pa. Kay bagulagway man ni kung unsa kanindot puy-an ang Pilipinas. Hazel, walang nindot po yan nga lugar. Ang states ra gyud. No pa. Diya gyud ka masayop. Nindot gyud puy-an ang Pilipinas kung tinuod kang usa ka Pilipino. Og kana mo ay akong ipagarbo sa ako unyang essay. Ihulagway ko nga usag gyud ka paraiso ang Pilipinas. Hilom, Hazel! Oh, pa? Kida tagani ka dinis Manila. Aron dili mo sundon ang mga kinaiya dito sa probinsya. Unay mo kong supakon? Usa may ako gisupag. Ang akong giingon nga mas nindot yun puy-an ang states. Undang na niya ng giapilan imong contest. Dili na mahimong mo back out pa ko pa. Ready na ang tanan. Unsa ba'y giapas mo sa maong contest? Ha? Ang premyo? Pa, dollar ang premyo. Ug may kahigayunan pa nga magkatrabaho ko sa publishing firm kung makadaog ko. Nalimot ka ba? Gado naman tayo kaugalingong kumpanya. Sorry pa. Dili na ko mahimong mo back out. O kung nagkinahanglan ka nga mangayo kog pasaylo sa ako nasulti, okay. Mangayo kog sorry ni mo. Pasaylo ako pa. Pero dili na mahimong musibo pa ko sa maong contest. Please? Nay, adto na mi. Pag-amping bayagyot sa imong biyahe do nga. Ay kabalaka ni ana nay. Karen. Ubanis na nay sa pagpauli ha. Ayaw na siya biyahe din Ayaw ka bala Milan. Dili na ko biyaan sinang ilang. Ayaw ko guna-huna anak. Ang imong kaugalingon mo ay ampingi gyud ha. Ayaw ba yagi pagutom dito? Ikaw sob nay ha. Karen, ipalihog kog tan-aw ni nanay ha. Siya lang rabang usa sa mong payag. Ayaw lagi ka bala Milan. Mahimong ubanan ako sinang ilang sa iyang pagkatog sa inyo. Total, mauli naman sila si Papa o si Mama. Ay lagi kunyo kuna-huna oy. Ikaw Milan, mo'y angay mag-amping dito sa Manila dong. Ikaw rabi ang usa dito ha. No, nanoy sa buhi. Doon naman ko'y kaubanay ang usa ka contestant. Og among coaching staff. Nay, itawag na ko. Mga doon namin sa airport. Dong, pag-aksa ko dong be. Pag-ampo dong ha. Pag-ampo gyud. Nay, ako nang buhatan. Og iampo sa ko nay nga mulampos ko ining maong contest. Nang, mamauli na ta. Ganihan lang nakabiya ang gisakyan nilang Milan. Gimingaw man ko sa akong anak ko Ayaw padaog sa imong kamingaw nang ha. Konsortihon si Milan, mahimo pa siyang milyonaryo. Wa man ko mangandoy day nga mamilyonaryo ang akong anak. Mo'y akong giampo nga matuman lang ang iyang panikamot. Nang, dili pa kiyaso ni Milan ang imong gitinguha. Dali na. Ihatod ikas inyo. Ako nalay pauli ka rin. Mahago ka lang kung imong pagyud kong ihatod. Ako nalay pauli. Nang gipasaad ba akong Milan nga dili ti ka pasagtan. Karon inig uli ni Mama. Ako siyang hangyoon nga ubanan ka una nako sa inyo. Aron dulgan ka. Uy,
Maobi na hangyo ni Milan, di ba? Ayaw na lang, uy. Ayaw na lang kagua ang imong kaugalingon, Karen. Okay ra yun nako kung ako rin matug sa amo. Dili lagi na mahimo nang. Basta, musugot ka ni si mama nga ubanan taon na kasi mong pagkatug. Ubanan ka gyud nako. Kasakay na ko inig aeroplano. Unsa ka ako na kung tawgon si Hazel. O pahibaon nga mo sakay ron mig plane karon aron mag-abot mis Manila. Di na ko eh. Nalig tupad ron ni Hazel ang iyang amahan. Maamong na hinuon siya. Bahala na. Maghuwat lang ko nga si Hazel mo imanawag na ko. Ug ako gid sultihan nga may giapilan kong contest. Mao nga naabot kog Manila. Nang ilang. Oh, Karen, niyaman lagi ka. Gitugtan mo ko nila ni mama nga ubanan ka nako sa pagkatug dinis inyo. O gipadadaan ka ni mama og sudan. Sus, naghago pa man gyud ka, Karen. Uy, Sige lang good nang good. Wa pa ba ako manihapon nang. Kay gusto na ko nga makigsaw ko nimo. Magsukad ka nang ha? ay, salamat kaayo sa imong pagkamanggihon-ahonaon, Karen. Suod ba nimo ka ng ginganlag butoy, Karen? Oh, suod kayo nang. Nga naman di ay. Imo ba kong matabangan? Aron makita og maila-ila nako si Butoy? Bailain pa di ang mga but nga mga contestant sa essay writing contest. Og masabuntag ko no. Maila-ila na namo ang tanang mga contestants. Gikan sa Cebu ang nangabot karon, pero ugma pa namo maila-ila. Kinsa ka sila? Nganong interesado man kang makaila ni Noy Butoy nang? Kuan, nakadaig lang ko sa iyang ka mahuna-hunaon. Laliman ka, iyag yung gipahuwam og malita si Milan. Maayo gid no nagbatasan si Noy Butoy nang. Mo gani day nga gusto ko siyang mailhan. Dili baya lalim nga mopahuwam sa mga butang nga giampingan og maayo. Pero kanang giingon mong Noy Butoy, nakahimo gyud siya sa pagpahuwam sa butang nga iyag yung giampingan. Ay, na-intereste kang Noy Butoy nang tungod kay mipahuwam sig malita ni Milan? Oo, mao gyud na ka rin. May ani na ba to si Noy Butoy nang? Kauban si Senyorita Hazel. Waday ka makakita niya. Oo, wala giwa. Sige nang. Ako pa niyon si Noy Butoy aron imo siya makita. Ayasad oy. Ako may gusto nga makakita og makaila-ila mi niya. Kinahanglan nga ako gyud mo ay maghago. Muato lang di kas baya asyenda nang aron magkita og magkaila-ila mong duha. Ha? Sige na. Kuan ka nang... Pero sige na lang nang. Ako na sultihan si Noy Butoy sa imong toyo, ha? Sige, salamat ka rin, ha? Pero dili tingali maayong muadto gyud ko sa bay asyenda. Kana lang maatol ba nga mo gawas ka nang nga nagbutoy? Na, imposible gid na nang ilang. Naara man gud na siya sa bay asyenda kay mangalit man gud nagpanawag si Senyor Emilio sa telepono. Unya mangita ni Noy Butoy. Ay, mao ba di ay? Pero may higayon ra gyud day nga magkita og magkaila-ila ming duha gawas sa bay asyenda. Ugma sa buntag, maila-ila na mo ang tanang mga contestants. Dili kami mawawon. Murag kami ramay tingali taga probinsya ini. Unsa ka ano kung tawagan ako sa Hazel? Pero mahal ko eh. Tingaling matimingan nga doon ni Hazel ang iyang amahan ba? Ako lang yung waton nga manawag siya. Uga ako di sultihan nga ni ako sa Manila. Excited ako nga makita ang tanang contestants. Kinsa ka ning taga Cebu nga kaniya pa lang nangabot.
Ako nung tawgon si Milan, P. Ako siyang pahibaon nga dunay taga Cebu nga na-appeal sa essay writing contest. May nanuktok sa pultahan. Hazel! Si Papa. Dalion kong tago nga akong cellphone. Panahon na tingali nga angay ka ng tudluan. Unsaon pag duma ang usa ka negosyo? Imo na kong saligan pa? Wa pa man ko makahuman sa college. Mauman gani nga magsugod ka na sa pagkaton. Aron kung mo graduate ka na, doon na ka na'y nakatunan. Okay ko, anak pa. Kung mo, mukuyog ka karon ako sa office. Karon? Oh, nganong nakugang ka man? Karon ang gusto ko. Mayanang naa ang tanang department heads. Pa, may meeting ni sa contest nga akong giapilan. Huwag man na lang ko magsugod. Pagkalit sige na ng contest ninyo eh. Pa, ayaw lang gud kasuko. Musugod na bitaw ko. Pero ugma na lang, ayaw lang sa ron. Hapit na ko pulig paminaw anang giingon imong contest. Ay, salamat na lang. Nga wagin mamugos si Papa. Ni anak ko noong tanang mga contestants. Ako nang mailahan ang taga Cebu. Ang lisod kong sumpay sa ilang isulti kay huwag ko makasabuta. Di lagi ko mubiya sa kong grupo. May gani kay dana ko ang hinatag ni Hazel nga pants o polo shirt. Marugid tao ni pambato na ko. Milan? May misakpit pa sa kungan. Daan pala gigid ko. Ikaw gid ni Milan. Hazel? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!